Ang Ginoo manakan ninyo, Manausap kanimo. kamong mga ginikanan, o kamong mga dagko na, kamong hamtong na. Sa iyong paghangyo, nga kamong magpabunyag, inyo sa tulubagon, ang pagmatuto, sa inyong pagtuo, tulubagon ninyo ang pagkatiman, pagmatinuanon sa balawod sa Diyos, sumala sa gitudlo kanato ni Kristo, sa paghigugma sa Diyos o sa atong isig katao. Kamong mga mangugos, maninoy, katong mga maninoy nila, inyo po kagatungdanan ang pag-ayuda nila, diya sa pagtubo nila, kung natubo pagiyagin nila sa itong Kristohanong pagtuo. Sa dagong kay nango, gidawat ko kamo sa Kristiyanos nga katilingban, sa ngalan sa mga katilingban, ilon ko kang Kristo atong manunubos, pinagi sa timan siyang kurusan ko karon ang mga abtang ng mga bata. Hindi mga bata. O mga bata nga bunyagan, mga hamtong nga bunyagan, mga senior citizen nga bunyagan. O humana ko krus, kung namin mga kinikanan in presensya, kurusan ko ninyo ang sa mga agtang sa atong pagabunyagan. Kung kamo mga ginikanan, ang inyong mga anak bunyagan, inyong kurusan ko ng inyong mga bata na bunyagan, di ba? Kung gayon, ayan na rin kurus ang mga maninoy-maninoy. Ibailan ni sa atong marka, sa atong pagka-Kristyanos. Ang marka sa atong pagka-Kristyanos mo ang cross. Mga kanunay kita magsugod, matapos, ya sa pag-ampo, sa so make the sign of the cross. Hello, yang pinamagwangan. Mana no? Hello. Pwede mo pa kang manyagin? Ay, ikaw? Ganun. Wala ko ka mabunyag. Pinakusgan sa buwan mo na. Natulog ka na po. Ano mo gusto mo?
Nagadumdum ako itong nagkuyog ng mga missionary bitaw sa mga redemptorist. Nagbunyag niya sa tibong balyo na parehan ninyo, mga auto, mga bata, mga katandog kayo. So, sa uman na mga bunyag, iproklamar mo nga sakop sa simbahan ng Romano Katoliko. Doon ay mabisita sa iyong mga balay, namin mga bunyagan mo. Yung na mong na pwede, no? Kaya ginawa din sa sakramento sa bunyag. Huwag yung relihiyon karon. Parehang tag-relihiyon. Romano Katoliko ang tinuod ng simbahan, no? So dahil ko na ito sa kalamatan ng Diyos sa kanya. Ang Ginoo manakakan ninyo ang pagbasa sa Santos Evangelyo sumalang ni San Mateo. Midol si Jesus mingon sa iyang mga tununan, yata ka na akong tanang gahong sa langit ug sa yuta, o sa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuha sila nga akong mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Tudloy sila sa pagtuman sa tanang akong isugo kaninyo, o ginumdumi ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magkaigsunan, magampo kita sa atong Ginoong Jesucristo, kaluyan niya kining inyong anak, nga bunyagan o kamo nga pagabunyagan. Sa matag pag-ampo ang atong tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Pinaagi sa bunyag, himuha kining imong mga sakop, nga buutan imong sakop, saksi sa imong Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Kadangata sila sa kalipay sa imong gingharian sa Dios, pinagisod sa kabalaan ng kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nang kinabuhi silang ginikanan, mga nangugos, may muntang nga paligingnan sa pagtuo ng magdasig, kaninyo nga gibunyagan, pagabunyagan karon, magampo kita sa Ginoo. Ang atong tubag iampo kami Santa Maria, inahan sa Dios, San Juan na magbubunyag, San Pedro, San Pablo, kamong tanang mga santo sa Diyos. Amahan sa mong Ginoong Jesucristo, tinubdan sa tanang kinabuhi, na naghimaya kanimo, mahigugmawang pag-amuman ining mga ginikanan, uban sa mga anak, nga nagapalingkawas ka sa mga kabataan, o mga hamtong diya sa peligro, nagluwas ka kanila diya sa sakramento sa bunyag, ang imong katawhan, nagapasalamat kanimo, nagampo alang kanimo, ipagawas ka, gikan sa gingharian sa kangit-ngit, ngadto sa kaibulugan mong kahayag. Imo mong banagbanag diya sa imong simbahan. Tabangi kami diya sa tanang mga peligro o sa kinabuhi, iwasa kami. Biguna kami diya sa mga kanunayang paningkamot sa pagdangat sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Magligo nun kamo diya sa gahong ni Kristo, nga atong manunubos, nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Maginikanan, kamo nga ginikanan sa nga ining mga anak na inyong pagabunyagan, o kamo sa mga ginikanan nga bunyagan. Anya kamo dinhi kag pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, dawaton ninyo gikan sa Dios ang gasa sa bagong kinabuhi. Matngunin ninyo ang kinabuhing Diyos na nga gihatag kaniyo sa Diyos. Mampingan nung kinilayo sa sala, magkanang kinikalikod sa inyong kasing-kasing. Kung ang inyong pagtuo, nag-andam na kaniyo sa pagdawat kining katungdanan, baguhon ninyo karon ang panumpa sa inyong kaugalingon ng mga bunya. Isarikoy nato ang sala, ipadayag nato ang pagpagtuo, dihat sa atong Ginoo. Katong mga maninay, dungan po sa tubag, kamu sa butubag mo kaya makatubag naman mo sa atong kadapangutanan. Kamu mga bata, kung makatubag mo, dungan po mo tubag. Okay. Isalikway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo sa kagawasan sa mga anak sa Dios? Isalikway. Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala, o sa kangipitan o sa mga bakat niyo? Isalikway ba niyong pagdani sa dautan, hindi makamo paulipon sa sala? Nagatuba ka mo sa Diyos, nga magkagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuba ka mo kay Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo, nga ginak ni Maria nga Birhen, ginansag sa krus, namatay og ginumbong, nabanaw gikan sa mga minatay, at karon nagalingkod sa tuo sa amahan.
nagatubag ka mo sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko na simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabing walay katapusan. Nagkahinay ang agtuo. Agtuo kami, ano ba? Yung atong confession of faith, no? Pagtuho na ko, importante dili kay natinipot atong baruganan sa atong pagkasimbahan. Nagatubag ka mo sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko na simbahan. Panagiusa sa Santos, pasaylo sa mga sala, o pagkabanaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Nagatuo kami. Okay. Mga kinatong pagtuo, mausap kinang pagtuo sa simbahan, diyan sa mga pagtuo, pagabunyagan ka mo karon. Mo distansya lang tanong mo, at mo may linya-linya lang kung namubunyag ka ninyo. Kini si ngalan Marian, ako nagabunya kini sa ngalan taman sa anak sa Espiritu Santo. Kini si ngalan Jonomi, nagabunya kini sa ngalan taman sa anak sa Espiritu Santo. Kini ngalan Binilin, ako nagabunya kini sa ngalan taman sa anak sa Espiritu Santo. Kini si Jimuel, ako nagabunya kini sa ngalan taman sa anak sa Espiritu Santo. Kini si Christina. Wow, Christina. Nagabunya ka naman sa kanilang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Mana ka? Okay. John Reed. Nagabunya ka naman sa kanilang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Kini si Sofia. Nagabunya ka naman sa kanilang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Kini si Darren Rosales, Darren si Regine, sa Regine, sa samahan, Ay, makaligot. Kaligot pala kaligot doon. Junel, anak, Gerard. Pagwapos nga lang Gerard. San Gerald. Tanso, ano ka? Jovelyn. Robilyn. Nagkagabon niya kami sa kanilang samahan. Sa anak. Ini si Jennifer. Nagkagabon niya kami sa kanilang samahan. Sa anak. Sa Espiritu Santo. Ini si Jan Kyril, kung niya kami silang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Ini? Ini? Juar. Juar, kung niya kami silang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Ini si Jocelyn, kung niya kami Jocelyn, sa kanilang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Sorry. Ini si? Jumar, nagkabunya ko sa kanilang samahan, anak, ini si Milda, nagkabunya ko Milda, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Si Lito, kung nagkabunya ko Lito, sa kanilang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Ini si Maylin, nagkabunya ko sa kanilang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Si Linda, si Romeo, nagkabunya ko sa kanilang samahan, Sarah, Sarah, anak Sarah.
Nila ka punya ka sa zaman, sa anak, sa tutsan. Ko yung bunyag na yun. Kinasi? Ha? Kansi. Pagkakita ko na sa zaman. Ano min? Pinakabunyag ka ng huli sa zaman. Anak, tutsan. Bakit kayo? Kinisip tayo niyo. Ha? Ha? Oh, kinamangura na mo. Ha? Si Josephine. Irish. My God. You see? Pablo? Alvin. Kaya lang sabihin ka na. Kalimutan sa ngalan. Yaw ngalan. Kaya parang gawin na siya. Ako yung pagkuha na. Kini si ngalan si Benji. Ang kagwapo ni Benji. Pare gina. Kini si Eman. Ima? Ayun, parang yung Manila. Hilak. Nangilog na. Nangilog na. Nangilog na.
yan. Human sa kuwan sa uwi. Ano sabihin? Ano? Okay lang. Kami na no? Okay. Amigo. Hello. Suman. Uy, ito. Ito ko amigo. Lagi ko ma'am. Lagi sa ma'am. Ulang? Ulang dong? Atong tagas na naman basta bro. Yapit pula ko. Ako. Ano pa? Ang Diyos samahan sa itong Ginoong Jesucristo mo ni ang kahulugan nga nga gitihugan mo, no? Ang Diyos samahan sa itong Ginoong Jesucristo, nagluwas kaninyo sa sala, naghatag kaninyo kinabuhi o bagong pagkatao, pinagi sa tubig o sa Espiritu, siya ang inyong nadawat. Tipon siya ang balaan, nakatawan siya karon nagadiyog kaninyo, atong gidihog sa Christmas sa kaluwasan. Maygon nga si Kristo, gidihugan ng pare, propeta o gali. Kamusab, ng gidihugan karon na yung mga Kristiyanos alang sa pag-alagad sa pag-uliay, pagsaksi sa kamaturan o pag-alagad sa atong isig katao. Kanang bagong panapton na nasin yung mga ulo, nagsipulong kini na bago na kamo nga dinuhan diya sa bunyag, na bago kita napasaylo ang atong mansala. Kuni ang power sa baptism. Bisag wala ko maka-undergo sa confession sa inyong pagdawat sa bunyag, napasaylo ang tanan inyong mga kalapasan. Dayon, kung mangumpisal mo, musugod mo, gikan karon tungod kay ang tanan mo inyong nahimo ipasaylo kini pinagi nini. O kining bag-o o kining kining panapton nga gibutang sa inyong ulo,
Nagsulong na kamo ni Kristo, nining maputing sapot, tanawa ang tataw nga timaan sa inyong Kristohanong kadungganan, pinagi sa pulong ug sa paniginan, dawata ka ng maong kanapton sa dugo ug walay bulig ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Kitang tanan nga tao pag-usab sa sakramento sa gitawag ko original sin sa napanulundon. Pinagi sa bunyag, kapapas sa ini na itong sala na panunundon o kayo mo itang bago ya kabanan sa Diyos. Wala man ta makaandam o mga kandila, no? O, ipasapasa lang ang tubig. Ipasapasa, muhamin lang tani. Kanang, sa kalinya, din ipasa ang kaya. Ipasa ang kaya. Basta makawin ta, din ipasa na po. Mato ni Kristo, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ipadanat ang iyong kahayag at tubanan sa mga tao. Para makita nila ang inyong maayong buhat. Magadaig sila sa inyong mamahan, katuwa sa langit. Dawat ang ining kadila na nagsimbolo sa kahayag ni Kristo. Ining kahayag itubyan kaninyo nga maampingan nga magsilag kanunay. Ining inyong mga na ihayagan ni Kristo, magkakauta silang tanan sa kayag sa patuo, maangkon ang kayuan ng isahat, lakat kamo sa kalinaw, ug ang Diyos makauban kaninyo diya sa inyong panahon. Mga ginikanan, mga nangugos, ining kamo nakadawat na karon sa sakramento sa bunyag. Itawat na kamo karon ng mga anak sa Diyos. Kaya kitang tanan mga anak man, pinagi sa sakramento sa bunyag, nataw kita pag-usap. Gitawag ni siya sa in-English of adopted sons and daughters of the Lord. Tungod din mong sakramento nga itong nalawat, duha na itong citizenship. Kita lumulupyo din sa yuta, lumulupyo po kita, citizens of the kingdom. Kita mga lumulupyo sa gingarihan sa Diyos, kay gitawag naman kita karon ng mga anak sa Ginoo, kung magtawag sa Diyos na iyang amahan. Officially, niningunyag karon ang inyong reliyon unsa man? O Romano, Katoliko. So kung namutan sa inyong reliyon, nabunyagan ko sa simbahan sa Romano Katoliko. Officially, sa ngalan sa mga simbahan, ako mudawan rin yung nasako ko sa tugbistuhan ng labanan. Sa dakong kayo mo, pinagin yung grasya nga itong ipabit. Isip mga anak, kang sinagot sa Ginoo, magtawag sa Diyos ng Amahan, at tumaroon nga Diyos ng Amahan mo. Kita ganan, Amahan mo, nakasama ng langit, nagay ka ng umalan, awat na ang pinariya, tumanang pagbote, Diyos ka naman sa langit. Klaras ko. Kung maglawa, sa ilo kami sa mga nasala. Ikaw na sa ilo kami sa kasalanan namin. Dili kami tigyan sa kanulay, luro sa kami sa kadautan. Amen. Itugyan ko kami nga sa kaluoy, ikaw ni Kristo. Bantayan kita ang inyong kinabuhi. Maangkong unta niyo kaayuhan ay kasaagihan. Lakat kamo sa kalinaw, ug ang Diyos magauban kaninyo diha sa inyong panahon. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos na magkagagaon sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang atong bunyag, atong tadong ng kalinaw, uban ang tugma sa atong Ginoo. Dako kini kumpira sa dinirian sa langit karon. Di mailang kinagasitinasyo, dunay laing na sakop sa simbahan sa atong Ginoo, si Pinta ka buok, nilalimang ka na, dili pagi sa atong syudad sa Pinasyo. So salamat kayo. Pagpaka na ito ng itong kagulingon, pagpaka na ito ang grasya sa Ginoo yung kita na panalangin. Congratulations! Nino.